everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Remy, usa pa ginahitabo nimo ha? Pila na kabuhan nga ingon ka ni ana. Dili ka magkatingog. Ug kun motubag ka sa akong mga pangutana, isuwat pa nimo sa papel. Dili ka sa pagpadoktor. Maskin si Armando nabalaka na nimo. Ha? Ay, wa ko makasabot eh. Bibi dire, isuwat sa papel. Dire, isuwat sa papel. Unsa? Magpadaka og pari? Pari ang imong gikinahanglan, Remy? Remy, usapay buot nimo ipasabot, ha? Unsa man himatsyon ka na ba? O gusto ka nang mangumpisal sa pari? Oh, Remy, milugmaw ang imong mga luha. Tabangi si Tita Remy amon, pila na kabuhan nga maglisod siya sa pagtingog. Pasalamat siya, akong prinsesa. Nuwan ako pikuta, ang tibuok niyang ba. Kay kun, ibuhat ko pa ka na. Oh, mamatay siya. Tungod kay, dili siya makakaon. Gitawag ko nimo og prinsesa? Oh, tungod kay, prinsesa ka. Alam na ko, higalat ta. Sa una pa. Kung giisip ko nimo higala, ayaw na paantusa si Tita Remy. Oh, apan, mauti akong giingon niya na likaya na ang pagpamalikas. Ano siya? Kalibot-libot. Huwag akong makitaan ka. Ha? Kinsa? Ayaw mahilak, prinsesa. O ganun mo hilak man ko? Uy, hinungdan nga mo hilak ko. Ayaw pagawas. Ayaw git pagbato sa mga luha. Bisan naman. Oh, si Mami Elsa! Ano magka? Mami! Sundan ko sa prinsesa. Oh, Ginoo ko! Si Remy! Nisulirat ang mga mata! Remy! Armando! Armando, si Remy! Tita Remy! Tita! Corazon, anak! Ako ba mga katabang? Nagsigabot na! Balik sa imong kwarto, Corazon! Katigalig makitaan ka nilang naghilak! Magdali, Corazon! Oh, Mami! Nanuto sa ospital si Remy! Kontakan ninyo si Armando! Natimahaan ko alim niya na Prinsesa Hestia. Hain na siya, uwak. Oo, sige. Musakay ko si mong likod. Pagdali. Ano makuha na nato si Prinsesa Hestia? Dilig makahunong sa paghilak. Tungod kinaluoy ko sa kahimta ni Tita na ako, Remy. Kinsa sila? Huwag ko magkasabot sa imong gisulti. Sa Tita na ako, Remy. Tita! Tita! Ako minsan. Natantaran ko masasakit si Remy. Puno na sa mong panghilak. Puno na yung taon. Remy, gusto mo pa sipahin mo. Kaya makitaan ka. Oo. Muno ko sa paghilak. Ayuhan ang ako, Tita Remy. Ayuhan na. Nagtuyok-tuyok tayo mga lugar. Teka mga bahay sa ubos. Mga dagkong... Oh, hain na nalang baya si Prinsesa Hestia. Hain na, uwak! Unsa? Huwag ka pa na matog, anak. Kipaabot ko ang imong pag-abot, Mami. Hayin si Dada. Wa mo magkuyog sa pagpauli. Gihatod lang ko sa imong amahan din sa bahay. O tuwa, nibalik sa ospital.
Kay gibalik in taon niya si tita ni Remy. Ado na may nag-apong kaniya ang ubang mga katabang. Kumusta man si tita? Under observation pa siya. O matod pa, kinahanglan kaoperahan ang iyang baba. Kay mao ko kini hinungdan nga nakuyapan siya. O dili makasustinir ang iyang resistensya tungod kay dili na siya makatarong sa pagkaon. Operahan sa mga doktor si Tita Remy? Yes, anak. Ayaw! Ha? Apa nga naman? Bisag inyo pang operahan si Tita Remy sa iyang gibati karon, magbalik lang gihapon eh. Unsa? Uwa ko magkasabot iya. Ako, maglisod ko sa pagpasabot ninyo ni Dada, Mami. Tungod kay naibaw kung dili mo mutuo si Dada. Konsultihan ko kamo, Mami. Oh. Kuan, si Tita Remy. Naibaw si Tita Remy kung unsay sinugdanan siyang kibating sakit. Kay unsa man gyud ay, ha? Corazon, anak? Unsay gihangad mo sa langit, ha? Dong luminos. Ikaw di ay, taywasay. Oh, hi! Nagtatay yung taon. Oh, ako taon eh. Hindi ta paminaon. Ay, gisangpit ko na magtatay. Magtinoog iti kang anak. Di apali be. Di ba sad? Iglayo atong itsura ba? Wapo ka. Laba pa ko. Hi! Macho ka. Samot pa ko. Di ba? Di ba? Oh, taywasay. Yara sad. Mas gwapo og macho ka na ako. Ay! Pagkanindot paminaon dong luminos. Oy! Nga gisampit ko ikaw og tatay? Ngaging na ko ni mas gwapo ug macho pa ko kay nimo. Hay! Muna hinundan nga. Gigukod kong mga chicks. Kas na nairang nimo. Hilak-hilak taon na. Lod-lohod na sa kong tubangan. Aron, iyalan kong maangkon. Mao ba, taywasay? Oy! O siya ka na kong batak! Ayay! Ay, nakadungog mang tiguang. Tulta. Awas saya Tulta tani, tulta. Maigo kayo na kasi kumpate dron. Kisi-kisi kanya dia. Oh. Magkatawa ko ninyo ni Nanay Irang. Ilabi na kung magsulti mo duha. Aligre kayo mo. Gipare sa ming duwas Ginoo dong. Unsay Ginoo. Ha? Huwag ka kaila Ginoo. Huwag ka. Ipaila-ila siya magidikanan sa itong Ginoo. Kung mga irihis imo magidikanan nga tinuod dong luminos. Ha? Nandutan ni Mugtingog. Oy, ha? Dutay. Kanang Ginoo dong, muna gitawag na to og labang magkagagahom. Nagbuhat sa langit og yuta. Siyempre mo nagbuhat na to. Nagluwas sa to mga sa. Ginoo! Kailan mo, Ginoo. Muna, atong gitahod dong. Hari sa lang hari. Si Zeus? Si Jesus! Duwindi? Yes, Mami. Tuwindi. Tuwindi ang naghatag og sakit ni Tita Remy. Maong sila sa pang makatambal ini. Duwindi? Oh. Napapagod na karon? Hindi ka di mo tuo, Mami. Dili sa ingon nga dili ko mutuo, anak. Oh. Tungod kay nasaksihan ko ang kamatayon sa usa ka prinsesa. O gitawag na mo siya og ilya ni dada nimo. Pero ngano napakita man nimo ang duwende? Unsa man? May gisulti ba siya nimo, anak? Ha? Corazon? Ado na, Mami. Oh, unsa yung gisulti diha nimo? Unsa, anak? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.